So mga katropa ato nga may nabi karon si Dato isumbungan ang City IPMR sa syudad sa Malaybalay o baguhay lang pud ni mga tropa nga natuboy o napili isip IPMR sa probinsya sa Bukidnon. Dato unang-una congratulations no sa bag-o nga posisyon o bag-o nga hagit usab. Labi na gyud sa tumagigsunan nga lumad dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Ikaw ag natuboy sa ipagayad nga eleksyon diha sa may Centennial State. Dato. Okay, salamat. 101.7 Bix FM, Bukidnon. So salamat na pinagi sa probinsya sa Bukidnon sa mga kasabtang lumad na nagawid sa pito ka tribo. So Bukidnon, Higaonon, Umayamnon, Talandig, Manubo, Batingsalog ug Tiguanon. Mayang hapon kanatong tanan. Dato gahapon adlaw usa nagi kano hingpit nga mahimo nga IPMR sa probinsya sa Bukidnon. Pwede mo sayara dato o kisay unang muhulip si imuha pagka City IPMR. Pagkakaroon, meeting kami mga IPS diri sa Malaybalay. Kung kinsa lang gusto mapuli na ako diri nga mahimong City IPMR. So depende sa mga dato o kinsa ilang to ituboy, pero naala ko isulti sa ilang nga gusto na kunta mo mapuli sa kuha. Pero di nila maunuran, so magpili gid sila, magsilik gid sila. So kini pag election dato medyo gamay rin kayo ni challenge kayo kay gamay ra kayo ang lamang unom ra gyud 80 86 86 aga lamang kini ba is tanan ba nga mga IPMR ang nagabutar adik to dato so maagi ani pagpili. Ang una gid nga pamagian sa pag-ili kay ang mga selektor, una mga municipal chieftain, kaduha municipal IPMR o city IPMR, ikatulo mga tagpito-pito sa kada tribo sa ethnographic. Dayon 104 ka mga head claimant sa diri sa Bukidnon. So na 104 ka head claimant. So muna nagpili kanato. Ako may ilang napili. So akong gampanan, akong katungdanan isip sa provincial IPMR. Ang side ko nga lisod gyud pag manage sa mga IPMR kay problema ang mga dato, pero by the grace of our Lord ako maserbisyuhan sila yung pinagi sa grasya sa Ginoo. Kinsa ba ang nahimo nga kaatbang ni mani kagahapon nato? Si IPMR po sa katpan ako IPMR sa akong migo ra gyapon, amigo na ako kay kailaman mi ana si Eric Salido IPMR sa Pangantukan. So kini ba ang katungdanan mulungtad pila ka tuig? Tulo ka tuig gyapon, tulo ka tuig. So ang una gid nga nabutang sa akong legislative agenda, creation of provincial indigenous political structure. So tukuro na ko ang pito ka tribo diya magikan sa mga chieftain, ang municipal chieftain o representative sa pito ka tribo. So kinahanglan nga maghimo kitag itinerary rules of procedure RIP. Ang atong balaod maghimo kita og customary law and practices. So kana akong una nga paghimo kay ako nakita nga mao gid ning una nga basihan og gobernador ta natay mga ginsakupan magsugo sa ato. So kabalo ko nga ang mga lumad nasa kaugalingon nga struktura sa pagdumala sa tibukan nga tribo sa probinsya sa Bukidnon. So sa dato sumbungan no. Dato kining usa no ang ancestral domain diri sa tuwa sa probinsya sa Bukidnon. Binagay kining mga sayuta nga magigsuda ga lumad nga nagpabilin paghihapon karon nga ang uban ato ana lahi ang nagdumala dato say ato pamaagi nini. Atong pamaagi dire pare sa Malaybalay naghimo ko nagresolusyon ko sa IPMR sa Malaybalay o dire sa Malaybalay sa mga kadti. Una kinahanglan nga dili gid pamaligya ang kadti tungod kay para na sa sunod nga henerasyon nga makabenepisyo ni ana og ibaligya imong ancestral domain kinsa naman imong mag-angkon sa sumusunod nato nga mga kaliwatan. So una nga akong himo ng resolusyon nanay resolution nakalimot na ko sa number sa atong sangguniang panlungsod. So ang mga lumad hindi gini ibaligya sa domain naagi sa atong nalatid sa atong ipralo laod na to na sa section sa section 5. So muna nga kung magbaligya kag ancestral domain na kay tulubagon gyud sa atong gobyerno.
So dato padayon tano sa dugag hapit na gyud ang atong kaamulan. Mm. So kini kaamulan na dato unya ato makigsuunang lumad kabalo mo kita adunay nagkadaiya nga Yeah. mga produkto nga gikan diha sa matag kultura nato. So ito ka tribus to tigsuunang lumad is produce mo kay adunay nagkadaiya mga produkto nga ibaligya diri sa ato nga Capitol ground labi na gyud nga nagsingabot ang kaamulan 2026. Sila ba priority ba sila dadato nga matagaan og lugar kay nakalabay nga kita mo nakalabay nga mga kaamulan mas ang ato makigsunang lumad analang diya sa naplen nagtinda so karon mas priority ba na sila. Priority gid kay ang yun ato ang pinlang atong gobernador kinahanglan ipa-display ang mga lumad labi na gid sa pito ka tribo. So kabalo ko nga ang atong gobernador palangga man niya ang mga lumad kay si gobernador amon agi ordain si gobernador Dato Salakawan. So kinahanglan gid nga iyang ipa-display gid priority nato ang mga lumad. So karon ga umaabot kag kaamulan dato sa imong pamunuan kay mo ikaw na gyud ang mo dumala niini. So lauman pa nga masadya pagayon ang ato ang kaamulan karon umaabot. Di ko ka pasalig niya na nga masadya gyud pero buhaton ako ang kutob sa akong trabaho nga isangon sa atong pinanggang gobernador. So naman ta kita ang facilitate unta sa mga dula diya sa Bukidnon. So kabalo ko nga ang atong pinanggang gobernador at ako po diya pasalig sa ato kay makipatner kita sa atong pinanggang gobernador. So dato no unsay malauman sa to makigsuon ang lumad dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa imong pagdumala. So ang ako mapasalig sa atong mga igsuon nga mga lumad sa pito ka tribo, akong buhaton gyud ang akong responsibility, duties and responsibilities sa akong function, sa akong pagka-PMR, akong ipakita ang tinunay nga pagserbisyo kaninyo. Sa bisan asa nga munisipyo o inyo kung imbitaron managid ko sa inyo. Mabot ko di sa inyong lugar o sa inyong munisipyo o kadungog mo ani nga akong interview karon. So ay mo kaulaw imbitar ako dire ko sa Malaybalay. So tanan gani nga barangay sa Malaybalay ako gibisitahan tanan pila ka balik-balik dire sa mga barangay. So kanang how about kanang mga munisipyo 22 ra ka munisipyo. So wala ba'y mausab dato nga kuan tumaagi kay bagong IPMR so atong mga IPMR sa matag lungsod dito sila mailisan padayon nagyapon sila. Padayon. Sa ilang nag-function karon padayon ang ilang trabaho. Ato lang magiyahan na nato sila matudluan kung sa angay nga i-improve sa ilang struktura sa ilang munisipyo. Kay kini magtukod tag provincial indigenous political structure dapat ang diya sa kada munisipyo magtukod po sila IPS nila sa kada munisipyo. Mo na magdumalag yun sa kilatibok ang lumad kanang atong gitukuron nga provincial indigenous political structure mo na sa magdumala sa mga lumad sa kilatibok ang Bukidnon. So dili ang atong gusto may mahitabo sa dire sa Bukidnon kundi surugoon man ko ninyo as a legislative. So ang inyong masabutan mo akong dadon dito sa sangguniang panlalawigan. So dato imo na lang mensahe no sa ato makigsuon ang ito ka tribos pinananggang lumad sa probinsya sa Bukidnon ning imuhang panahon usab sa pagpangungdanan isip bag-ong IPMR. Okay, salamat. Salamat yan nga ako nagpasalamat po ko sa FM Radio 101.7. So sa inyong paghahatag o higayon nga maka-interview mo sa ako. So akong matag sa inyong mga lumad diri sa Tibok Bukidnon. Akong ipasalig nga ang inyong dako nga kumpiyansa nga pagtugot sa ako yung inyong mahimo nga tingog sa atong tribo, kultura, tradisyon, kinahanglan gid niya atong magampanan. So dako kalipay papasalamat sa nitabo gahapon nga ako nidaog pero gamay ra nga punto gyapon. So kabalo ko nga kami tanan mga amigo man mi tanan amigo man ni Eric Salido. So mo sa din papili kanamo. So ugmang adlaw kay mag-meeting man mi ugmang adlaw mag-meeting man kay first meeting sa mga IPMR sa Antiro Bukidnon. So ako nalipay og panginaot na sa atong pagkinabangay magiusa ta kay diya sa panagiusa makabot nato ang tinuod nga kalambuan. Para pirming layo
sa disgrasya. Dapat permitin ang atong pananaw, tumar og Vision X Plus soft gel capsule alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, X FM News.